Usabay mong ginaabangan karon na August na sa 2022, National Heroes Day, Left-Handers Day, Friendship Day, o basig birthday sa imong mama or birthday lang sa imong iro. Kung katipid ka o ga-consume kag mga produktong pampanindot sa itsura ug panlawas, isa sa mga maayong dagsaon karong August is kanang Beauty and Wellness Fair. Nihapit ko diri atong niagi sa NCCC Magsaysay na branch, makabarato gyud mo diri sa ilang promo. Okay, so nata karon diri sa NCCC Uyang Gure, diri dapit sa Beauty and Wellness na section. So gamay ra ni siya nga section sa supermarket. Barato kay lang mga produkto karon no. Nay buy one take one, nay 50% off, 20% off. Daghang mga products, nay cream silk, buns, napa yung Magic Sarap, Door, Alaska. Kita niyo diri na nakabutang pilay presyo niya sa una o sa iyahang presyo na bag-o karon. Nakabutang diri na before and now, pretty yung baratuhan ako kay pa-save. Mga cosmetic, skincare, sagol na food products, beverages ug condiments ang naa diri. Napod ang non-alcoholic na May sa Fly Ace Corporation. By the way, kung dili mo familiar aning Fly Ace, mao ni ang tag-iya sa brand na Jolly. Diri gikan ang mga imported na juices sama sa Welch's, Mott's, Jolly Fresh ug uban pang mga iladong imported brands. That dude from Davao. THATDUD. 1, 2, 3. Lahi-lahi pa ang mga discounts diri sa NCCC ug daghan pag mga products nga wala na ko na mention. Maong i-check out na lang diri para ma-sort out ninyo. Napod ni nga section diri sa NCCC buhangin na branch. Kung makaagi mo ay mo kalimot og hapit diri na mo pangumpra. Dali kay hangtod August 15 ra ba ni sila. Paki-share na lang pug ani para makales po ninyo mga marites na friends.